Hey guys, mga unta guys. Happy New Year ninyong tanan. Happy New Year, mga unta panihapon. Siya, nag-video ka na siyan. Mama ko na to, bay sa cellphone. Lukso, lukso. Happy New Year! Hihi! Happy New Year! Happy New Year, tol! Dili ka 2 minutes na lang. 2 minutes na lang. Happy New Year! Yehey! Luksuhan sa labas, mama. Woo! Dali na. Happy New Year! Para maging turutot eh. Pagtarutot gi, asar mo yung parutot. Aoy! Pag mesgi, kagi mong sinus. Haladyo kagi mong sinus. Kwarta comment to my life. Happy New Year! Talon! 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 Happy New Year! Asar, mas mama ng gawas. Ma, Happy New Year, ma! Happy New Year! Pati lagi mong turutot. So, sarang kayo na yung mujup. Ay! Ang aya, at ka na naman tukot ko. Nagyara mo manoy. Dali, lagit kayo. Happy New Year, amang limpyo diri og mo. Happy New Year! Dahil limpyon, nugma! Lukso kay, lukso! Lukso ba, lukso? Lukso! Pero mutas! Taos do ko. Ikaw ang ba? Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, Renjo! Tapos talong ka na bungol ako. Giyan na dyan pa daw diha! Nagyan sa kagiyan. Hawa diha, kaya naisindihan si Papa! Gindari kayo magsindi pas Papa. Ito manilig diri og mo. Happy New Year! Hello, welcome 2024. Say wish ni mo guys sa 2024. City na, tiguang ako. My wishes, bibi. Baby la mas gyapon. Isa kagulpol dyan si Tio. Magyapon, natangon rin na papa. Happy New Year! Happy New Year ninyong tanan. Ilong na ba? Uy ka na! Yeah, thank you 2023. Thank you so much. Welcome 2024. Mana? Mana? Anong wana? Malikutangan? Kinabungan ako pa. Nabungan ako. New Year! Kala tag silhugunon. Asa na Dura?
siligonon ugma. Ay, tago na ng trip na to pa. Buto ba? Buwag kasama ni bata. Manilig jud mo diha ugma. Daggan pa kaya. Ay, katurutot ako daw. Natin mga... Karutot! Hindi ko kamao. Pagpa... Ano man na? Pagpataas ang tingin. Hindi ko kamao motorutot. Dagan kayong salamat sa Kalipyo Kasakit nga among naaguman sa 2023. Thank you so much ninyong tanan guys. Manginaot ko nga naghihapon mo inang ka 2024 magsubaybay gihapon sa muang dilibla. Kita nung nagsumasap. Kainan na, mga unata. Kainan na guys, dagamang pagkaon. Yan mo rin nag-ikwit-kwit, ganiha. Kainan! Agahang pansit, tarang kaluoy, way naguhing. Kainan! Wala ginaguhing agam. Ag sinugbay, gurang ikwit-kwitan. Agham. Gamay rin nabawas, at kikya magpisbol. Gamay rin pinabawas, at sinugba. Natagbaw man. Ang biko, ang pinaka-sweet nga biko, liwat sa nagluto. Gamay rin nabawas. Tagay Ang pa adobo more! ni Gian. Agamong prutas. Agamong father di pamilya. Nga di nagpahalata nga hubog. Ay, saba! Welcome! 2024, maglasingan na! Ang si mama emosyonal, tapos tindahan. Emosyonal din na si mama, pirmi. Basta mga ingaron kay, siyempre may isip-isip nila si papa. Tagay pa! Tagay na! 2024 na! Wala kami sabihin. Ubos ang pera, dami namang pagkain. Di bali ubos ang pera, daming pagkain. Wala akong pitaka. Oh. Ito dito siguro. Nikos, mong katulito na sa tanaw sa tricycle. Ah, cheers! Cheers, my love. Ito nga ta. Happy New Year. Happy New Year! Meron akong t-shirt, meron ding short. Happy New Year! Bago ang t-shirt ko! Diyan, lagi to. Oh, diyan. Manghinaon ta nga karong 2024 nga buligan tag majong panglawas sa kanunay. Mura ka dyan ay permanent ang pangkajon sa Ginoo guys, ang majong panglawas sa kanunay. More buligan, tayon makauyab na pugko. Katawa ka. Abnormal kay sud karog sa ko. Nangandoy palas papagi nga makauyab pagi. Hinaot ko na nga makauyab ako sa 2024. Ako may ampo ano. Si City na lang ko. 17 na mas gano pa nakauyab, lupigas papa. Sana sa 2024, sana meron na akong bagong nubya. Kainan na sa sasawan. Gamay ra ka jud ang giluto guys, pero gamay ra ka jud naguhing. Kanang beko pinakatamis jud na jud ang gitujo. Patamis basta bagong tuig, pinatamis jud na para Happy birthday. Oy, wow. tamis ka jud ang pagigugma. Tawa na boy. Happy birthday. Sa group chat na mo mga estudyante. Si mama malungkot si mama tos tindahan kay siyempre nagmuni-muni si Jang, my love darling, honey so sweet. I'm sweet. Happy New Year ma. Happy New Year. Sana may syuta na ako. Nangandi pa siya makauyab ma. Ma? Nangandi pa makauyab. Uyab. Nangandi pa siya makauyab. Sana ko na magkaroon pa siya ng syuta sa 2024. Sino yung single dyan? Single na naman ako. Single na po sila mo. Expire ng marriage contract atong 2023.
Alam na kamudawat o bagong binaji ma. Ano nga? Kailangan may bagong suta. Nangandoy man si Jaog Juan, bagong girlfriend ko 2024. Di andam na pagkamudawat o bagong binaji. Ay, maglabas. Tanaw naman na sa amin ma, para hindi daw halatang nahubog. O, talagang sa amin na. Ay, sama! 2024 na! Huwag kayo maingay! Huwag kayong maingay! 2024 na! Tapos na 23, oh! Tayo na naman. 2024! Kahit na naman ang magbiyahe. Ba't ko nubugas? Okay. Kung man naglipay-lipay, kayod na po. Huwag mo lalahin, pag 2024, marami ng kwan, maraming grasya na Ano lang darating. yung sa amin ma, oh? Ano yung sa amin ma? Ano ni ba yan ang husmo? Nakakapli ba? Ibawan nga hubog ma. Pero hindi ko na yung kasaban. Ay, tagay. Kung magumutagay, God. Naibirma, minam kag birma. Ay, tagay. Itagay di ko na niinom raman ko. Sa manas yaw, nakagbuna. Unsay mo? Dali yan ang kondo. Katong kuwan. Katong nga ng suso. Unsay mo gusto resi mo ang bunsong laki mga mangita ko na sa girlfriend karong 2024. Ako'y nakainom siya, inaubog. Ano yun? Giyano siya yung kingon siya. Naubog ko rin na. Lupit mo ni mama, nakapulkadat si mama. Oh, si mama nakapulkadat. Oh. Pulkadat man. Bawa natin maupo ko si katawa. Happy New Year 2024! Tanaw naman na dyan sa amin, ma. Tanaw na dyan sa amin para di ko numailan ni mong hubog kay masuko ko no ka. Ay, bog. Ito, tabunin ito yung utol ko. Kitsa na bog. Manira na po dito. Kitsa na bog. Ikaw. Ako ko na nahubog. Ikaw may nahubog. Kaya pataka lang ang istorya. Pangkuhan naman na dyan ginom ma, pang ladies drinks. Mambabae, mag-ano yun. San Miguel Apple. Pang ladies drinks na na dyan ginom. Pwede ka may namdana ma. Nahurot naman gutong sa kakulman ako na kuhan. Gin bilog. Ay sige yan, narang kakuha, nagisawa dyan ni Jaim na. Inom mo kok, magsagol ni. Murag mo kok, inom mo kok. Nagaram na si Jaw, mahubog siyang mamagpapa, wa may magatiman. Parang yung sumangira na siya, kung may magatiman sa mamagpapa. Happy New Year. Tiyo. Agi diyang wish ma, kay baby lang mas gihapon ma. Sana magkabibi kami. Sa pagkabibi niya wala may ganyan. Ang sama? Patiwa na. Putol na. Ay, putol. Nung putol. Putor nagtubo. Walang imposible sa Panginoon. Tawa si Maria ng anak. Tiguang na kayo. Oh. Oh. Ano yan? Oh. Baby lang mas gihapon agi diyang wish. Abi niyang Maria niya. Si Maria. Baby lang magyapon agi diyang wish. Ano yan, di mo pa di gyapon ka nawadag pag-asa nga magka-baby gyapon. Oh. Habang may buhay, may pag-asa. Hindi siya ka magka-baby kaya gimong sa amin pang virus man. Uli sa amin na pandig. Kato pa man ang naay-COVID. Tagal naman ka. Di siya katagag sa Ginoo kaya gimuhang sa amin oh. Pang COVID. Ang sa imong wish ma. Karong 2024. Sagandang grasya. Kaya takapit kayo, puno na akong bulsa. Tanawa ra ma. Oh. Sige lang magyapog tunggal una na. Hindi, bisyan ko ano. Wala siya ko kay kuan og makainom, may dili kainom. Hindi ka pa nun? Karon lagi ko mainom. Kada tuig na ko mainom, may nagkapaskog New Year. Tanaw lang may isang shades ma pang COVID pa. Malabo ang TV. Ay, Pang COVID pag isang shades. ang TV malabo.
Ang TV malabo. Pila ka tuig sigiyan dani pa imong tato? 4 years old. 3 man siguro 4. May pila edad na nigiyan ron. Matog na kadiyagi. Ni mo ang papay mo gadyo ningas natin pa sa kastaas. Gi pag ngano ng kuan gi, pag ngano ng cellphone gi nagandar pa gyapon gi. Ginoo ko katang pagkaon na naghanap pa. Gagmay raman tayo ato ang giluto. Ayaw kagul kay mo na yung grasya. Sino yung oras di ay? 1 PM. Mukanta pa kaniko? Mukanta pa kuno si Jama. Nagkanta! Ano po? Hi guys! Daghang salamat ninyong tanan guys, inyong pagsubaybay sa mga vlog sa 2023. Jaog magpuhon 2024 na manginaot gyapon mi nga nagyapon mo. Magsubaybay sa mga vlog matag adlaw sa mga bibi vlog bisag way klaro ka mga video. May naot ko nga gyapon mo pulaan sa mga dagway nga murag mga naog sigbin. Sabi na kare murag naog sigbin nga ihas. Mag-asawa na sigbin, kato anak na sigbin. Sabi Chingson mangguli. Apuhan na sigbin si Mama Linda. Bitaw guys, may nauta nga sa 2024 buligan ng tatagmadyong panglawas sa kanunay o grasya. Marag ginetang permi pangadyon sa Ginoo guys ang madyong panglawas sa kanunay o madyong pamudyo o ilum, was kagubot, tiladyotas kagubot. Marag ginay permi natang pangamayon sa Ginoo guys sa tang pamilya nga. Malinawon sa kanunay ug naa sa madyong panglawas. Mato guys, dahan kadyong salamat. Ninjong tanan.